Family Feud, Longest Breath Challenge, Game Assessment. Unsay lain pa nga ni Yahweh sa Biblia? A. Christian, B. Joseph, C. Adonai. So ang answer, letter C, Adonai. Kinsa man ang hari sa Persia? A. King Cyrus, B. King Zedekiah, C. King Jeremiah. So ang answer is A. King Cyrus. Unsa man ang gisugo nga buhatan ni hari ng Cyrus ngadto sa taga-Israelites? A. To find food, B. To build a temple, C. Return to their homeland. So the answer is letter B. To build a temple. Kinsa man ang hari sa Assyria? A. Zerubbabel, B. Esarhaddon, C. Xerxes. Ang answer is letter B. Esarhaddon.